everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Kuan man god. Nakita ko nga maayo nimong pagkatiman kini si Dibe. Mao nga si Misael mao ang nahuna-hunaan ko nga maoy ibutang ko sabay mintras to ako sa biyahe uban ni Sarge. Sige. Okay, sir. Salamat sa inyong pagsabot. General, mas maayo man sab kun ibili na lang nimo si Sarge ug mao'y ikuyog nimo sa Manila si Miss Alea. Bitaw, sir. May punto sab siglina. At least ba nga makaanuwain pud siya. 'Di ba, General? No. Tungod kay una na siyang nibaliban nako. Ug usap-asab. Wa ko siya anara nga maguban-uban ako sa kong opisyal nga mga lakaw. Oh, di ba, sir? Mao ka na, Misael. Mag-uban gyud unya sila si Miss Alea ug Misael. Pwisit gyud. Makalagot. Mawan ni ko pirmi ni Miss Alea. Malkansi ko pirmi niya. Nga na bang unfair magkayo ang kinabuhi? Nga naman, may mong dili ko deserving para ni Misael. Pero, tausap ko nga mupati aning pagpatia. O dili na ko kapungan nga akong kaugalingon nga mupati o pangigi. Ano man eh? Ngay ba ako nga dili ko angay ni Misael? Kay kung paog hugaw kong pagkapapahe. O si Miss Aliyah mao'y angayan para niya. Apan dili man makamaong musabot ang akong kasing-kasing. Salamat sa imong pagsanong sa hangyak ni Daddy, ha? Misael. Naibawgid ka nga dili na kumahimong balibaran ang imong amahan, Alea. Importante mong gud kayo kuno tong iyang lakaw. Gidamang gani niya si Sarge, aron kuno na siya'y kauban. Lipay gani kay tao ng akong amigo nga gida siya ni Sir Mart. Wa pa daw to makasuwag sa kayo eroplano. Hala, mao ba? Kanindot niyang tao nga mipahiyo. Sumnikipati ko eh. Samtang nagsulti niya si Misael. Nindot kit king tan-awon ng iyang mga mata. Ay, nga naman ko eh. Tigid na ako mahimong limtan ng akong kaugalingon. Kanahan kiti ko niya. May espesyal kong pagpati ni Misael. Inday, Aliyah! Oh. Ang kapastilan! Nagasigig ka ba kung uklan tao ni Anang Dudong Misael? Nga nagapahimutang og higda sa supa sa sala? Ha? Wa na ba siyang uy? Tanaw good. Wa ba ya? Ay, pastilan! Sagdi na lamang, oy! Ano, sige na! Dali na kay mga na kita! Okay nang. Kadira kay akong tawagan si Misael. Ako sa ngayon sa sala ng butyang. Ay, hala, pastilan, oy! Di ka gusto kayo siya ni Anang tawhana! Gwapo man sana studong Misael, good, oy! Halo? Leo kumong-kumong. Wa ko malipay ning gibalita nimo karon. Paling kamot gyud gaway sabit kining hitabo. Kay tuwasan ta gyud kang kinahana ka. Bye. Patyon ko na balang kaha ning tawhana. Sa problema, ha? Kanay ka taas man ni mo tingog? Nanawagin akong batos. Si Leo kumong-kumong. Anya, unsa ka na balita sa imo sugo sa iya? Dautang balita.
Kay sila ang naunhan sa ilauntang birahan nga si Staff Sergeant Nap Binlod. Unsa? Napusilan og sabaran karon si Leo Kumong-Kumong. Samtang ang duhanin ni kay mga backup. Patay ko no diya dayon. Ingong bitaw ko? Nga kanat sila imong mga tao? Sakad nila dili kasaligan ba? Ikaw ka nasalig po sa ilaha. Naman ka nadaghan maayo laki sa mga dalagon. Ano ikaw dili pili sa ila? Madam Ching, ihatag na ko ang pagtugot gamoy magunay nining buhata. Medyo gaspal. Ako'y magunay sa paghukom sa mga traidor. Ayaw lagi bulit-bulit ba? Dili burit-burit kining ako. Huwag na kailanag yung ako, Madam Ching. May problema. Ano sa? Plano ho na to. Kay dili ko gustong mapalpak. Oo. Kaya ang tao nga hinog na kayo, hindi yun makadawat nga mo palpak. Gusto ka? Wa pa magani ko makadawat nga wa na ko karon sa katungdanan. Sa di lang, boss. Magkabaos na lagi unya ka. Kana mo'y gusto kong mahitabo na yun alias buy bangag. Mo pabor na lagi unya ni mo ang maayong kagayunan, busing. Maglakaw ta. Bakapi ko alias buy bangag. Ha? Ako ang mangunay sa paghipo sa mga traidor na kong kauban sa serbisyo. Unahon ko si Staff Sergeant Nap Binlod. Kano sa nato ka na trabahoon, busing? Ugma sayo sa buntag. Mula rastas kadalanan sa syudad. Nya, ang yun si ka-dragon, boss. Nahibawa na mabahin ini. Gabi na kayo. Dili ko mahimutang nga magsigi o kuna-kuna ni Misael. Natuwa karon uban ni Miss Aliyah sa ilang bahay. Pwisit! Nga na bang naingon man ko ini? Nga naman ko. Sa panigdahitabo na ako. Iday ko na. Gabi na kaayo. Sukod na kay tunog na kay diris gawas. Naalang ko'y kiwana-una ng Debbie. Unsa inday Glina? Nisantop lang sa akong manahuna. Nga unfair kayo ang kinabuhi ng... Di ba? Mao di nga hayag pa din sa minibar. Kay niya man di ka din Miss Alia. Miinom ko kamay kay. May nakasamog sa kong una-una, Misael. Alia, Naglakot manggut ko sa kong kaugalingon. Wa na ko makasabot. may mong may bawaan ko nung siya mga problema. Basin og na ko ikatambag. Sige na, sulti ko paliho. Ay nalang laki. Mas may pag-ubanan na lang ko nimo sa pag-inom. Dili ko hilig og inom, Alia. Unya, kung ako'y mahangyot nimo nga mag-inom ta, di day kihapon ka mo inom. Di lagi ko mainom. Mao ay ko og agda. Bahala ko. Naibaso. Ipisan na ka. Alia. War ba kumaan og inom? Labi na niya ng street side nga bino. Sige na, kuwit. Inom pa. Aron na ako'y kaupan. Sige. Pero gamay lang akong imno na. Sige. Ang importante nga na ako'y kauban din sa minibar. Sakto na tinggal itong sa kasyat, Alia. Bahala ka. Ipisan pa na kung imong baso ni Sael. Ha? Ikaw, gyud. Basta ka di lagi ko magpalabi sa pag-inom, ha, Alia? Okay. Ikaw, kuwit. Sa mga problema ini babayana. Naangin na may noon ko niya. Misael,
Salamat ha. Ha? Salamat sa unsa. Sa imong pag-upan ron ako din sa mini park. Aron mo inom. Sa mga mo problema? Ha? Alia? May mong masayran? Dili gyud ko magatuhog nga magsigi og kuna-una. Unsa kay lang gibuhat karon dito sa dakong bahay? Ang ako lang og magkarelasyon sila. Ilabi na kay klaro kaayong hilom nga nakagusto si Miss Alia kang Miss Ayla. Buset! Buset! Hubog na makina siya. Yes. Pasagdan ko ng balakan ni siya, no? Gamatog din siya sa sofa. Gusto man ni akong gipati para niya. Nagyaw-yaw siya sa kumpangan. Usa ba kay ipasabot ni ini? Parihas kami kipati. Mao ka? Oh. Yang giga ko sa nga kumpukton. Nagialin ako ni sofa aron dili si Maho. Ginawa ko itawon. Kalait sa kong kipati. Nanginit gid ang akong kalawasan. Alia. Alia. Aray. Aray. Kasakit sa ako. Oh my God. May naitabo namang duha ni Misael kapi. God. Wasa man itong umang nabuhat. Oh. Aray. Aray. Kasakit sa akong. Kasakit ibangon. Kapto sa akong kuhan. Oh. Inday, Alia! Inday! Bangon na diha! Ano pa mahaw na kamunit mo nung Misael? Busog pa ko ng butsyang. Dili pa ko mukaon. Ay, sino dong Misael? Kipaabot ka niya nga mabangon na? Aron ka mo mamahaw, oy! Dili. Magkabantay sa ng butsyang kung magkaangkaang ko nga maglakaw. Aray. Oh. Hapto sakit, uy. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.